Pa, pasensyahin na lang to sila pa. Nabitaw ko pa, ako ray mo bawi. Nga naman dito sila pa, no? Di dyan sila kasabot, kabalo siyang wala kay kwarta. Sige lang pag, makahuman ko giskwila, ako ray bahala nimo. May pakaikang. May pakakaya ko na una pa ka sa kuwaging anak. Pero na mo mga igsuon. Ibis pure na ko nga mga anak. Wala na naman makayang huna-huna. Giinan pa doon ko. Wako pulos pagkamahan. Pa! Ah! Lagi ko allowance sabi. Malakaw mo isang classmate. Wala para baka na ako makuha pa kong sweldo. Sa man ang trabaho ni mo pa nga kibaw nang lakaw mo isang classmate. Ginanglan kong allowance. Okay, kahatag. Wala pa gani makuha kong sweldo, no? Palitay gani kong sinilas. Kita na akong sinilas na ako. Kapit mo gani nakaputulo na. Ayaw na unahay mong pinanglanon. Unaha, make anak minimo. Wa man ko magkuha na lamok, noy. Nga dili ko makahatag sa inyo ang mga pangayo sa kuha. Pero unsa ko pa man nakuha ni, wa pa man ko makakuha sa kong sweldo lagi. Nah, maglagot yung magunahon na mo ba? Ikaw, kabalo mo ko nga nakikwarta diha. Dalang ginamit pagawas. Nga naman daw mo diraya. Da, kining amahan na to, di manghatag allowance. Nang sama na, anong dili man daw ka mo hatag, obligasyon man na nimo, kay gipaskwila mi nimo. Wala man ko moingon nga, dili ko muhatag ninyo. Ingon ko ba, wa pa ko yung kwarta ron, kaya wa pa ko masweldohi. Tanawa ng sinilas na ko, tanawa na makupalitay pagkali ko sinilas sa kabitaso na na. Unya iya, unsa man naturon, nga exam na binato hapit na. O gani no, unsa akong ganato ni. Naputi mahandri nga, wa po'y klaro. Uy, yate! Ayaw linganan niyo si Papa ba? Ay paglabot-labot diya, ampon ra biyak ka. Tanawa ng ampon mong anak, oh. Nagapila-pila pod. Utro pod ra ba ng way pulos? Ayaw pag-ingana, Buknoy. Ano nga na ako man manghod mo? Bisa pag-ingana na ampun din na tinuod mong manghod. Pero ayaw po na padunggan mong manghod na. Kamunduha ba? Wala dyan mo kabalo sa iyong Papa. Paghilom diya ha, kumutong ko ng baba ni mo ron. Paba! Di man mo kasabot. Kano sa mga ng exam ninyo? Karon ko ba, wako'y kwarta ko, bako kasweldo, basin ugma o sunod adlaw. Mamay exam ninyo, ano pong sunod ko ninyo? Siwa, exam nga, ugma na ganyan mong exam no. Yawa ay kahatag sa mua. Na, pasagdi na tong amahan nga way. Klaro! Nah, pag-uban mas mong anak ampon. Ang may pag-uban diha. Pa, pasensyahin na lang to sila pa. Nabitaw ko pa, ako ray mo bawi. May pa ka anak. Kasabot pa ka sa kuha, pero katoy mo mga igsuon mo, mga dagko na mga tali, makasabot. Nga naman dito sila pa, no? Di dyan sila kasabot, kabalo siyang wala kay kwarta. Mau gani no. Mau gani ako ikasakitan sila, kay giingnan pa ko nila nga, wako'y pulos pagkamahan. Mga dagko pag na sila imong mga igsuon, wako'y pulos. Sige lang pag, makahuman ko giskwila, ako ray bahala nimo. May pakaikang. Ay pakakaya ko na una pa ka sa kuwaging anak, pero na imong mga igsuon, ibis pure na ko nga mga anak. Wala na naman makayang huna-huna, giingnan pa doon ko, wako'y pulos pagkamahan. Ayaw, glaghilak pa.